Hello, good morning. Friday morning na, December 19. Ikatulong gabi na ro simbang gabi. Hapit na pala laman kaadlaw. 5 days na laman, Pasko na. Pero murag di Pasko. Hindi na rin yun na lang mga adiyo. Ha? Hindi na usok Pasko. Wala Pasko. Yun ako, kuno usog Pasko pa, murag di na Pasko. Murag nagmarang adlaw kuno. Tsaka itong nangutana, sa bayan sa Lakaw, pamisyon. Na ultrasound na pero wa pa mabasa. May tiyatag daga maridong pandesal. Kaya napakos bukid doon kamote, saging. Iti lagi kakaan mig kamote, kada mo ti tag 30 kilo, karon wa naman 20 kilo naman. Nga na. Kapit nagpasko nagkaanam nagkamahalag paliton. Kaya kag kilo pilit dari ron. Sa bulog Pasko kaya mga paliton pariharaman. Palipitas undi manggagahapon sa nakabuok pila to. Manggang panglabag na bagong tuyo. Gara ba dito kaya mga suki na itong tindahan, dapat itong tayo hatag ng brato para sa buhol, dao. Sa dao kaya makapalit kag kina mahalan, 150, 140. Diyaw na na yung murag aksyon nagmadaan, hatag na kusinta, 90, si tinta. Kaya nga naman kung mamalit kung bagong guwa sa mangga. Kahit mga dugong mangga sa hidad to, makapalit mag 60 kilo. Dani di man. Yan lagi ko yung mga manggang mga lata, yung mga bagong tuyo, panglabag ra. Dahil panglabog na bato, kanam na po suki, siya pa sa gawas, pero di man gapon layatag brato. Himala galito nakapalit saging brato, kay gigan ko nutong liti, o saging o kamuti. Dahil man ko mamalit, kaya manukit-sukit man ko. Ako napalitan nga kamuti mo itong Kay Pasko barato, ilan man hinumahalan. pero mga tao, ang mga tindiro kay arong jawat nila mapugas ang mga tao pamalit kay Pasko pero sa way kapalit bahala pag di ka kaano kuan fruit salad sa nutana di ay nga ningon nga di ba day kuno mapas kung human kuno pabasa sa ultrasound niyo pa o sa resulta pwede ba day kuno pwede pahabol kuno may napas o guli para makaatin sa kasal. Buat ko dyan sila nga kasal mismo okay raman pwede nga kaya ba magnay tulumanon giyan hingan ka ng abang mga tao nga magbuot man sila butan man hinunta nga nakita ang panido nga pangarinag man daw man po ko ng suri-suri wa gani ko kalakaw kabasita sang igsuon kay igsuon tas ila bisag 20 rayon tay pliti pa daw raw ang pud ko makangadto kay wa naman pud diha kay trabaho man nagtuo sila ng suri-suri ko kita ba mo sang mga vlog na akos sudad laba po na rin Kalbaryo magalimong pinandali kay Lapok laba po ito nimbita ko sang video ni Ngagi nga laba pa ko sa preso kay bawa naman nagkita naman sa video ni Ngagi nga sudlingan ka po dito sa highway ang murag kuwang nagtagod matanong man gawas galimig hapon kay yatos sakayan Lapok ka ni hapon hindi pa katos karong Pasko bahala ko ay pinaskuhan bahala ko ay kung basta aghang pa nga si Ginoo nga maokira misyon na harong mga man nagmisyon harong makakuha na paghani sunod sa misyon Mag-house.
karon panahon kulimlim pero karon ako'y kasat gapon ang igagaw prestason sang bana nga po ng best friend sa una pas gagmay pa mi nya po just Manila sang anak kani mo tunga tagaan ko ni jag tarbijan da to amo to sila Santa Rosa o kay bawg ka pinang sakay na nigi ka Santa Rosa pero kay bawg niin mo to siya nga makita kung may galabang sa tunang utana gusto ko nakamahalag piliti gikan sa hang igsuon og daris ka opaw 20 ram na pliti di man yung grabing mahala wala kay sina og 50 pesos makabalik ka na kag mga tukos sa igsuon di pa grabe ningon nga ang kunong mahalag plitis ang igsuon Mahalang ko ba? Langit. nga ubot sabton mura ra mga panagbakladon mura ra manag among bahay puti og Alicia mura man nakalazuon pwede kayo nagbakladon na sukat daris Huwag lang mo kurintihan. bilibid pero wala mo po ko ganahin mo ato kaya wala po sa diha to mas kuan trabaho man hay na balay nisik naman dali gani hay dali Pero wala ko kayo. hay dali hay da hay ikap tagawas precious Kuan para islamok. Ako sa mandaim ko. O taro lagi giturya mo. Dara Sana pagkasabot di mga magtaro. hi dali hi Lola yun yung ayop good morning mga malinay malinoy hapit na Pasko handa man nagpotos ni Precious uy si Malinay Lilian raba pa dong Manila Karon day. ano ba itong Malinay Lilian sana all pero takay pagkasa at tulam naghotel si Malinay Lilian na ito ba mo Malinay itagaan kag kwarta paglarga ni mo tos Jalibis buhol sa una Malinay Lilian man to dali na para makita kang Malinay dali Muhay manis precious. Hi manis mga maninay. Yeah, morning maninay. Hi. Pandesal? Ika? Di na init, bugnaw na. Hi maninay. Mami Laon. Sir Ulrich. Merry Christmas. Advance. Kawan ka din. Natagi sila. Maninay. Na precious. Maninay, mga maninay. Ito yung maninay nga na sa Alicia. Isa to? Maninay di ay. Maninoy? Mga maninay na sa Alicia, bakit sa to? Diyan pa daw kayo mong lap, doon mo silpon ma-impas. Itong silpon matagak na. Teknas ko ang silpon matagak na. Si Lula Ungay. Ungoy-ungoy. Sila tita maninay Lula Plurami. Lula man. Uy, naligid na. Hi, sa lagi, hi. Hi, this precious. Hi. Ano man? Kang lugaw? Kan ka? Eat. Hindi ay si Zanay. Ano mag-eat mo? Chicken? Sumangil man ka. Kau asa rin ka si Lula. Tubig. Ano may warna ba kay prutas? Wala naman kay apple. Wa tanan. Wala lagi apple, wa. Namuli na sa sirip. Wala lagi sa sirip ni shoes ko no. Mapakog ka. Nabaliktad lagi na. Mahuju. Rato sang kape na mugnaw na. Ay mo. 5 minutes later. Ki, dia lah ki. Dali. Ki sudah be. Ki. Hamag im. Lahag im. Im bi hamag im.
Wow! Mahamag ki. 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 Bali-bali dali. Hamag-im. Mama. Ya. Haman. Suata. Mama. Agnanay. Be. Nanay, nanay. 5 minutes later. Laay kado nairingan og kanang mag-send ko no pinaskuhan sa simana naman pinaabot way ning abot ano ko'y pag-asa pag napay mo abot Pasko na bahala abit ako ko'y pinaskuhan basta lawas December 19 na di ayron sa ugma 20 na pila na laman ka days Pasko na pero sahang pamati murag way Pasko para na pero okay ra hinat ang ibang tao nga magmalipayon silang Pasko pero kami okay ra mi basta ang pagkadus Ginoo nga mao kinantag ang mission din sa Manila harang matapos-tapos na ang mission ay kagawa si Upaw ron kay abi man na mag-uwan to sud dahil lamdang man di ay aram din sigag langit gawas lamang ko kay gawin ko sa bata pangagog apple kuno apple ha kay tanag apple o kuan apple o skyflakes o taong mura po ko ano nainingan nga ngano ko nung laay man nga naamang ko nung syudad kasi pag na syudad kaya naanad kag night mong liyok-liyokon kaya sila Upaw grabe nga pikiha mura kag hindi nga nabit ako sang video niyagi nga fighting mapreso ta pero naamling emission tiwason malihog lamang ko sa mga taong subaybay nga nag-apura nga nansa na kuno aglakaw ang mission wat sa tintang pod mo kay pait ba sa paning among kahimtang dari puro ba sa pod mi nagtuo mo gayahay mi nagubang tao mi gayahay kuno mabay tao nakahayahay pero okay naman gyapon kakaan gyapon katulos sa kadlaw malagi naguban siguro diyan nakadawat mga pinutos pero ako nangan rin makadawat kong pinutos basta agama laman nga hatagan magbaskog panglawas ang pamilya labi ng mga apo dias buhol atang-atang ramen taon to ang mga apo sa kuno kumuuli sige chat kanilaging kuan nanad sila nga murag ako ilang inahan og na mga problema dari na mutsat sa ilang inahan pero kung saan taman natugat naman mo diha masama man yang mission at yan video rong adlaw kay danan sa kaliat kani ko dari gawas kay grabing sa baasud ara kapikiha sud sa lapit sa ilaw Upaw regards na lang ko sa mga tao tanan salamat gyapon ko di ay nilang mamiling ayop Ma'am Siri Ulrich Arlene Rolon Jeff Mendoza Ma'am Sara Laila Amid Merry Christmas advance na lang itong tanan so napugudag to kay hinitay na o kuan Merry Christmas na lang itong tanan amping God bless happy weekend.